May ngadlaw mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Aniat kita karon sa bag-ong pagtulunan na sa tan-aw nako usa sa pinakaimportanteng kinahanglan jud makatunan nato kung gitawag nimo ang imong kagalingon na Kristohanon aron mahimo kang malig-on sa imong pagtuo dili lamang sa panggawas kung dili pati pud sa sulod sa imong pagkatao. Nagisgot ko ani kay tungod nasayod ko na daghan kayong mga Kristohanon, gitawag nila ang ilang kaugalingon na Kristohanon, apan wala kaila sa Diyos. Daghan na miangko na nakaila, apan ang ilang kinabuhi nagpakita og kahuyang og kapildihan, kay tungod wala day sila masayod sa hingpit kinsa ang Diyos. Mao kinig ang gamot sa pagtuo. Unsa kalalom ang pagkailani mo sa Ginoo, maupod kalalom ang imong pagsimba. Taphaw gani ang imong pagkaila, taphaw pud ang imong pagsimba ug pagkinabuhing matarong ug madaugon. Mao kini ang hinungdan, mao daghan ang mga paling-paling sa pagtuo ug dili kasugakod sa iyang pagpanilbi kay tungod mabaw ang iyang pagkaila sa Dios. Karon adlaw magsugod kita sa pagkaila sa Diyos. Atong hisgutan ang iyang kinaiya, kinsa ang Diyos, ug unsa siya sama. Sa ining list pa, who is God and what is He like? Sa nilabay na tong pagtulunan, naghisgot ko mahitungod sa pagsimba. Ug didto akong gihisgutan na kung sayop gani, ang inyong pagsabot sa Diyos, dili ka makasimba og tarong sa Diyos. Bisag mo sa panimukan sincero. Kintahi ha, kaning mga Muslim. Naay mga klase ng mga Muslim na gitawag nato og radical Muslims ha, na mupatay og lain na tinuhuan kay para nila mga infidels ng mga tawhana. Og sila, kung makapatay manggali sila og mga lahi na tinuhuan, makaadto sila sa paraiso na para sa ato langit pod, sa ato pa langit. Og didto kuno sa langit sa paraiso, gantihan pa jud sila 72 ka mga virgins na babae. Mao na daghan kayong mga radikal na Muslim na anda mamatay sa ilang pagtuo, sexually motivated. Pangutana, sincero bagud sila? Kaayo sincero kayo sila, pero tungod kay sayop man ang ilang pagtuo sa tinud-anay na Dios, ang ilang gisimba kay si Alaman, mauna sayop pod ang ilang pagsimba kay sayop man ang ilang pagtuo sa Dios. Sayop na Dios na pagtuo, mo resulta kana sa sayop na pagsimba. Anhita sa mga Katoliko, di ba nakabantay mo sa Katoliko na taga Semana Santa, daghang kayong magpalatos, ang uban pagani mulukdo sa krus, ang uban pagani magpakisama ni Kristo na magantos, ang uban kay magpalangsang jud sa krus. Pangutana, sincero bagud ni sila? Kaayo! Pero sayop ang ilang pagkasinsiro nga naman, kay sayop gani ang imong pagkaila o pagsabot sa Dios, sayop pod ang imong pagsimba. Mao na labi jud ka importante na sakto ang atong pagkaila sa Dios aron ang atong pagsimba pagadawaton niya. Kinahanglan ng atong gisimba dili Dios na hinimo-himo sa tawhanong huna-huna, kung dili ang Dios na gitudlo sa Biblia. Atong basahon sa Acts chapter 17 verse 29. Busa tungod kay kita mga kaliwat man sa Dios, honong. Ang kaliwat diri dili pasabot na Dios pud ta. Ha? Kaliwat diri but pasabot mga sinagupta, mga anak ta sa Dios. Dili kita maghuna-huna nga ang Dios sama sa bulawan o plato o bato o usa ka larawan nga hinimo sa tawo. Klaro kay ha, pinaagi sa disenyo na kuno'y design o kahanas sa iyang buhat. Ha? So klaro kay diri ha, nakita ng mga sinagup ha, anak mga dili ta magsimba-simba o mga Diyos na unsay gisulti diri, bulawan, plata o bato o larawan na hinimo sa tao pinaagi sa disenyo og iyang kahanas. Klaro kayo ha, unsay but pasabot ana, kapila na kuni siya gibalik-balik og ako na pong balikon usab.
Ayaw mo og luhod og simba sa mga Diyos-Diyos na hinimo sa kamot sa tao na iyang gidisenyuhan pinaagi sa kahanas sa iyang buhat. Ayaw mo pailad kay dako kana na sala. Ang tawag ana na sala idolatry og seryoso kayo na siya. Para mas masabtan jud nato pag maayo, magsugod ta og hulagway sa Dios unsa siya dili. Ha? Magsugod tag hulagway sa Dios unsa siya dili. Ang una, God is not like man. Ang Dios dili sama sa tao. Unsay pasabot ana, ang Ginoo dili tawo ug ang iyang hunahuna dili pud na tawhanon. Ang pirmi na kong madunggan ba kay wala mamigasimba ana sa bato. Simbolo man lang na siya. Sama ba sa litrato? Ikaw gani nalagay kay litrato sa imong igsuon, inahan, sa imong amigo. Mao pud na ang among pagtanaw sa Ginoo. Mga igsuon, inyo gali ng giludhan, inyo gali ng gihalaran, inyo gali ng giadornuhan og bulak, og inyo gali ng giampuan. Ang tawag ana siya pagsimba. Ang problema sa tao kay magbuot-buot ta, atong gipakisama ang Ginoo o ang Dios sa atong hunahuna. Ayaw intawon pagbuot-buot kay ang Ginoo dili na siya tao, sama kanato og panghunahuna. Mauna ayaw siya tagaig simbolo na sama sa bulawan, plata o bato o larawan na hinimo-himo sa kamot sa tawo. Paminaw, Isaiah 55 verse 8, basahon na to. Kaya ang akong hunahuna, tanawa diri ha, ang hunahuna kuno sa Ginoo, dili imong hunahuna, ni ang inyong pamaagi, akong mga pamaagi. Kinsay gasulti, nag-ingon ang Ginoo. So dili ta pariha og hunahuna sa Dios. Tangtanga na ninyo na ipakisami ninyo ang hunahuna sa Dios kaninyo o kanato. Ang pamaagi sa Dios lahi kaysa atoa, mao na dili ta magpasagad og buot-buot sa atong gusto na wala gisugo o gitudlo sa Biblia. Atong basahon ang Psalm chapter 50 verse 21. Sa dihang gibuhat mo kining mga butanga ug nagpakahilom ako, tanawa ha, naghunahuna ka nga sama gayud ako kanimo. Mao ni gisulti sa Dios ha, naghunahuna ka na sama gayud ako kanimo. Mao ni ang sayop sa kasagaran panghunahuna karon. Nagtuo ka na pariha og hunahuna ang Ginoo sa imo. Ayaw taon ipakisama ang Ginoo sa imong hunahuna. Pasabton ta mo ha. Paghunahuna karon og kusgan na tawo. Sa Biblia, kinsa man ang pinakakusgan na tawo? Ang akong mahinunduman kay si Samson. Diha sa Judges chapter 15, si Samson nakapatay og 1,000 na Pilistine, pinaagi lamang sa bukog sa apapangig sa hayop. Ining ana kakusgan si Samson. Kung maghisgot ta og kusgan sa pantasya lang ha, dili tinuod. Ang unang musulod nako kay kanang sa Avengers, si Hulk, o kaha si Superman, o kaha si Hercules. Kung ang hunahuna, tanaw ha, sa kusgan na ang Ginoo, sama kakusgan ni Samson o sama kakusgan ni Hulk o ni Hercules o ni bisan kinsa man, dili na mao. Sa dihang naghunahuna ka, ining ana ang kusog sa Ginoo, imong gipakisama ang Ginoo sa imong hunahuna na sayop o kana dako kana nasala kay dili na mao ang Ginoo. Mauni ang gisulti sa Biblia sa Isaiah chapter 55 verse 9. Ingon nga ang mga langit hataas kay sa yuta. Tanawa ha? Kung unsa kuno kataas ang langit diha sa yuta, mauman usab ang akong mga pamaagi hataas kaysa inyong pamaagi, ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. So klaro ka ha, gibalik ni siya ha, ang inyong hunahuna na kusgan, dili na mao ang Ginoo, kay siya labaw pa sa inyong gihunahuna. Ang simple definition sa idolatry, mga igsoon, thought
or belief that is not true of God. Balikon nako mga panghunahuna o pagtuo na dili mao sa Ginoo. Mao mga sayop na pagtuo mahitungod sa Dios. Unsay pasabot ni ana mga igsoon? Sabton ta mo diri sa Amerika, mureklamo ko kung winter time, tingtugnaw ba? Kay ang temperature 40 Fahrenheit sa Pilipinas 4.4 Celsius na siya. Mao na kung ang akong hulagway sa tugnaw, mao na ang hulagway nako sa tugnaw. Pero dili na mao ang hulagway sa tugnaw sa Illinois sa dapit na nagpuyo ang akong igsuon. Kay ang ilang winter time kay negative 10 degrees Fahrenheit. Sa ato pa negative 5.5 Celsius na siya. So lahi mi og hulagway sa tugnaw. Pariha mig pulong tugnaw pero lahi ang hulagway. Lahi pod ang hulagway sa summer kay sa Texas. Kay nga among summer dinhi 90 Fahrenheit, 32.2 Celsius. Sa Illinois ang ilang summer kay 40 Fahrenheit, 4.4 Celsius. Sa ato pa ang among winter dire na hulagway kay sa Texas kay summer na sa Illinois. So grabe kalahi og hulagway sa panahon ang taga Texas kumpara sa taga Illinois. Baliktad, di ba? Nganong gihisgot ko niini? Unsay tawhanon na pangunahuna nato sa Ginoo? Baliktad na, dili na mao. Sayop na siya. Ayaw huna-huna na pariha tag huna-huna sa Ginoo. Example, kaning holiness sa Bisaya pagkabalaan. Unsa may definition sa balaan? Di ba nga tong mahununaan kay walay sala? Kinsa may tao sa kalibutan na walay sala? Wala. Bisan usa, klaro kay nagtudlo ang Biblia na walay tawo gawas ni Kristo Jesus na walay sala. Pero ngano man lagi, nagitawag man nato ang Pope Santos, Santo, gitawag para og Santo, ug ato pa yung tawagon, Your Holiness. Ang atong huna-huna, mga igsoon, higala ug amigo, limitado lamang sa atong nakatunan o kaha na eksperyensyahan. Ang atong hulagway sa balaan, nagdepende kung unsa ang atong nahibaw-an. Pero para nato ang description sa tawo na holy o balaan kay buutan o gamay ra og sala. Pero kung itandi nato sa Dios, dili na siya mao ang tinud-anay na hulagway sa pagkabalaan. Dili lang kay gamay ra ang sala, kung dili wala joy bisan gamay na sala sa huna-huna man ug buhat. Mauna ang tinud-anay na deskripsyon. Ang pagkabalaan sa Dios dili lang kay taas siya sa moralidad, perpekto siya sa moralidad kaysa uban. Kung dili naghulagway siya, nalahi siya kaysa uban. Ang pagkabalaan sa Dios lahi kaysa pagkabalaan sa uban. Ang laing tawag sa mga theologian ana kay gitawag na siya og the otherness of God. Unsa may pasabot aning the otherness of God? Holiness of another level that is incomprehensible. Sa ato pa, ang pagkabalaan sa Ginoo dili sama sa pagkabalaan sa tao. Ang iyang pagkabalaan dili masabot o dili matugkad. Monay but pasabot. Kasagaran hulagway sa babae na gwapa o maanyag kay, di ba sa Pilipinas, puti, sexy o niwang. Pero kabalo mo sa lugar sa West Africa na gitawag og Mauritania, ang ilang gitanaw na gwapa na babae kay tambok. Ang ilang gwapa na babae kay tambok, lahi kay sa standard na physical na kaanyag. Maupod ang atong Ginoo, lahi pod ang iyang pagtanaw sa maanyag na babae ug lalaki. Nag-ingon ang Biblia na man looks in the outside but God looks in the inside. Sa ato pa, ang gwapa o gwapo sa Ginoo iyang pananaw ang sulod sa kasing-kasing sa tao.
Naay mga gitawag nato na microorganism na dili makita sa mata kung dili pinaagi lamang sa microscope. Pero bisag unsa pa nila kagamay na bakterya o virus man, nadyo'y mga bright na mga tao na nagtuon ani nila. Ang tawag ani nila kay microbiologist. Sila ang mga tao na nagtuon sa mga bakterya o virus na mga organismo aron makahimo ta og tambal na epektibo sa pagpatay ani nila ng mga kagaw. Pangutana, balihon nato, anaa ba'y posibilidad na ang mga bakterya mismo makahimo pagtuon sa tawo? Imposible, no? Ngano man kay ang utok sa bakterya walay kapasidad sa pagtuon sa tawo. Maupod na ang akong pasabot, kitang tawo wala tay kapasidad sa pagtugkad sa pagsabot sa Dios. Gitagaan ta niya sa iyang pulong sa Biblia aron kita anaay paagi na makaila kinsa ang Dios ug bisan pagani sa atong pagkaila sa Dios sama lamang sa pagkaila sa iyang anino. Kahinumdum mo sa atong hangyo ni Moses dito sa Old Testament, hangyo ni Moses sa Dios na ningon siya na, Ginoo, pakit ako sa imong himaya. Pero ang tubag sa Ginoo, walay makakita nako og mabuhi. Ngano man, tungod kay si Moses tawo lamang, ang iyang panabot, ang iyang utok, walay kapasidad sa pagsabot sa gitasun sa Dios. Wala mitugot ang Ginoo sa hangyo ni Moses. Apan siya mitugot na makakita si Moses sa iyang likod, aron si Moses makalantaw sa himaya sa Dios. Bisan sa iya lamang anino, shadow of God, iyang masabtan ang kahayag sa himaya sa Dios. Masabtan niya bisan gamay unsa day kahimayaon ang Dios. Busa pasabot walay pulong na igo makasukod sa kinaiya sa Dios. Sa tawhanon na hulagway, mahisama na to si Moses na usa ka balaan na tawo. Apan kung itandi sa kahayag sa pagkabalaan sa Dios, sama lang ka na nagdagkot og kandila at tubangan sa kahayag sa adlaw sa udtong tutok. Anang panahuna, dili makita ang kahayag sa kandila. Ngano man, kay ang kahayag sa adlaw sa udtong tutok, sama sa kahayag sa Dios, sa iyang pagkabalaan. Unsay tawag nimo sa tao na magdagkot og kandila sa gawas sa udtong tutok? Unsay tawag nimo ng tawhana? Buang. Ngano man, kay walay bili ang imong kandila, sama pud ang atong pangunahuna kung itandi na to sa pangunahuna sa Dios. Walay bili, sama sa gitasun sa langit ang kaalam sa Dios kaysa tawhanong pangunahuna. Mauna ang Biblia nagpahinumdum. Romans chapter 11 verse 33. Ang kahilagman sa mga bahandi, ang kaalam ug ang kahibalo sa Dios, pagkadili matukid sa iyang mga paghukom, pagkadili matugkad sa iyang mga paagi. Grabe, no? Dili kuno matukib ang iyang paghukom, dili kuno matugkad ang iyang paagi. Unsay pasabot sa dili matukib ug dili matugkad? Sa ato pa ang Ginoo, ang iyang kinaiya, pagkatao ug ang iyang kinaladman, dili matugkad masabot sa tawhanon na panghunahuna. Ang ikaduhang punto na ang Dios dili sama, God is not like other gods. Ang Dios dili sama sa uban Dios nganong gahisgot man ko ani? Tungod kay ang tawo inherently religious. Mao na hinungdan daghan kayong reliyon sa tibuok kalibutan na sa banabana naa sa 4,200 ka reliyon. Bisan kaning mga gitawag og atheist na galimod na naay Ginoo,
Ha? Unsa man ning mga atheist, mga tao ni siya na dili mo tuo og Ginoo ug bisan unsa pa na espiritual na nilalang. Unsay sulti sa Biblia matungod kanila? Romans chapter 1 verse 18, kay ang kapungot sa Dios. Ay, mapungot sa day ang Ginoo. Yes, ang kapungot sa Dios. Gipadayag gikan sa langit kang kinsa batok sa tanang pagkadili Dios nun. Grabe no. Sa adlaw-adlaw di ay ang kalagot sa Dios anaa diha batok sa mga dili Dios nun. Ug pagkadili matarong sa mga tao nga unsay gibuhat nila nagpugong sa kamatuoran. Sa in English pa suppress the truth, pinaagi sa pagkadili matarong. Agoy mga igsoon. Unsay pasabot ani klaro kaayo na ang kalagot sa Ginoo gipadayag batok sa mga tao na nagalimod na naay Ginoo. Nganuman kay ilang gisuppress unsay pasabot ana ilang giduot, ilang gipungan ang kamatuoran, ilalom sa ilang kasing-kasing kabalo sila na naay Ginoo pero ilang gisuppress, giduot, ilang gipungan ang kamatuoran. Unsa gani siya ning mga atheists? Kaning mga atheists do not believe in the existence of God or deities. Mao ni sila mga tao na dili mo tuo Ginoo. Napoy gitawag nato na agnostic. Lahi ni siya kaysa atheist. Kaning mga agnostic, sila ang mga tao na musulti na walay ebidensya na naabay Ginoo o wala. So, posible wala, posible pud naa, pero walay nakasiguro kay walay igo na ebidensya na makapruba. Mao ni ang agnostic. Ang atheist, wingon na walay Ginoo tungod kay sa ilang kaugalingon na pangatarungan. Dili siya ganahan na maminaw kang bisan kinsa kay para niya siyara ang sakto. Ang agnostic pod, muingon na walay igo na ebidensya na nakasiguro na natay Diyos. Nakainumdum lang ko ba sa akong trabaho sa una, nag-share ko og gospel sa akong kauban sa trabaho. Pero ingon siya nako na dili siya mutuon ni Kristo. Ingon ko na naa man nagitudlo sa Biblia. Ingon siya dili sa daw siya mutuo sa Biblia. So nagingon ko na ang Biblia sinulat man na sa 40 ka authors katao sa lain-lain lugar, sa lain-lain na lingwahe, sulod sa 1,000 og 6 kagatos katuig. Unya nagkahiusa ang ilang gisulat, walay nagsumpaki. Daghan pud ang mga propesiya sa Biblia na natuman diha sa kinabuhi ni Kristo. Mao na dako kayo na ebidensya. Kabalo mo unsay tubag niya nako? Dili gyapon na igo na ebidensya kay ang Biblia hinimo ra na sa mga Kristiyano para mulambo ilang relihiyon. So ningon ko niya na dili lamang Biblia ang nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Daghan kay mga libro na sinulat na sa mga dili pagani Kristohanon na naghisgot mahitungod sa kinabuhi ni Kristo. Ingon siya na dili gyapon na igo na ebidensya. Nakaingon ko na, mutuo ka kang Julius Caesar, mutuo kang Mao Zedong, mutuo ka kang Mussolini. Ingon siya na, mutuo ko. Nga naman, kay naman na sila monumento sa ilang mga lugar. Natingala ko na ko, nasyak ko sa iyang pangatarungan. Mas musalig ka sa monumento kaysa daghang mga libro na gisulat mahitungod kang Kristo. Ang problema sa tao, dili ang ebidensya. Ang problema sa tao, ang iyang kasing-kasing. Kay kaning mga atheist o agnostic, silang duha bakako ni sila. Balik ta sa Romans chapter 1 verse 18. Di ba nagsulti man to na ang tao, iyang gipugngan, iyang giduot ang kamatuoran. Anin na ta sa verse 19. Romans chapter 1 verse 19 ang sumpay. Kay ang nahibaluan mahitungod sa Diyos, dayag na kuno, na-reveal na, napakita na, sa asaman, sulod nila. Kay ang Diyos nagpadayag ni ini kanila. Grabe no, napadayag na kuno sulod. Unsay posabot diri sa sulod? Sa kinuuyukan sa kasing-kasing.
sa tao, kabalo siya na naay Ginoo. Tungod kay ang Diyos nagpadayag sulod sa iyang konsensya, mauna wala siya'y igo na rason na mangulipas. Ang unang ebidensya na ang Ginoo nagpadayag, nagsulti siya sulod sa konsensya sa tao, sa panghuna-huna sa tao. Ang ikaduhang pagpadayag, atong basahon ang sumpay verse 20. Kay sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, ang iyang dili makita ng mga kinaiya, ang mga kinaiya kuno sa Ginoo na dili makita, nga mao ang iyang walay katapusan na gahom, ug ang pagka-Diyos na ila sa tinaw. Klaro kayo naila kuno sa tinaw, but pasabot klaro kaayo nga masabtan pinaagi sa mga butang nga gibuhat, mao nga wala sila'y ikabalibad. Ang but pasabot diri, ang pagka-Diyos sa Ginoo na ila sa tinaw, masabtan kuno nato pinaagi sa mga butang na nagibuhat sa Ginoo. Sa ato pa kaning kalibutan na puno ni sa ebidensya sa Ginoo, ang bituon, ang adlaw, ang bukid, ang dagat, ang mananap, ang tanang butang nagsyagit na naay Ginoo. Nagsinggit na naay Ginoo, mauna walay bisan usa ka tawo na angayan mangulipas na walay Ginoo. Padayuno na tugbasa sa verse 21, dihagyapon sa Romans chapter 1. Kay bisan tuod, tanawa diri bisan tuod nakaila sila sa Dios. Wala nila pasidunggi ingon nga Dios ug nagpasalamat kung dili nahimong walay kapuslanan ang ilang pangatarungan. Wala kuno'y kapuslanan ilang pangatarungan. Ug ang ilang kasing-kasing nga buang-buang nangit-ngitan. Tanawa ragon ni mga igsoon. Kabalo sila, sulod silang kasing-kasing nanay Ginoo, pero wala nila pasidunggi ang Ginoo. Ang ilang pangaturungan na himo ng buang-buang, sa ato pa ang natural functions of their common sense becomes a fool. Nahimo ng buang. Wala na ni andar ang common sense nila. Ngano man kabalo sila sa nanay Ginoo apan ilang gilimon ug ilang gipugngan, ngano man kay ganahan na walay mupugong sa dautan nilang buhat. Ang problema di ay dili kakulangon sa ebidensya o kaha sa intelektual na butang, kung dili moral issue. It is not an intellectual issue, but a moral issue. Unsay but pasabot ana, dili sila mutuo sa Ginoo. Ang ilang pangutok, klaro kayo nagsulti na na Ginoo, apan ang ilang kasing-kasing dili mo dawat, kay ngano man taas sila o garbo. Sa ato pa, mas gihigugman nila ang ilang sala ay sa atong Diyos. Mas gigugman nila ang ilang sala kay para nila ang kaugalingon ang masunod. Gipakahimo nilang Diyos ang ilang kaugalingon. Ang Biblia klaro kay na nagtudo na walay Diyos gawas kaniya. Isaiah chapter 45 verse 25b, dili ba ako ang Ginoo? Tanawa diri ug walay Diyos gawas kanako. Ug usa ka matarong nga Dios, ug usa ka mangluluwas, walay lain gawas kanako. Klaro kayo na walay Dios gawas sa Ginoo, usara ang manluluwas. Pero ngano man jud na pertimang daghana sa nareliyon sa kalibutan, tubag kay daghan mga tao na naghimo og Dios-Dios. Mga Diyos-Diyos na inimbintura sa hunahuna sa tao. Napoy mga Diyos-Diyos na gisimba sa Diyos di ay demonyo o si Satanas mismo.
Atong basahon sa Deuteronomy chapter 32 verse 17. Naghalad silag mananap ngadto sa mga demonyo nga dili Dios, ngadto sa mga Dios nga wala nila simbaha kaniadto. So daghan kay mga reliyon karon, dili ang dinudanay na Ginoo ang gisimba kun dili ang mga demonyo. Klaro kay mao po ni ang gisgutan sa 1 Corinthians chapter 10 verse 20a. Dili kung dili ang mga halad sa mga pagano, ginahalad ngadto sa mga demonyo, dili sa Dios, og dili kubuot na kamo mahimong mga umalambit sa mga demonyo. Kung wala ka gasilbi sa tinud-anay na Dios, gasilbi ka sa yawa. Katudi ay mga tao na dili mo to sa Ginoo sama sa atheist o agnostic, mao gihapon gipakisama nila ang ilang kaugalingon na Ginoo o kasila nagasilbi sa ilang kaugalingon na Ginoo. Ang tao gani na nagasalikway sa Dios kay tungod dili siya ganahan na butan, dili siya ganahan na siya'y tulubagon sa iyang sala. Busa gusto niya na siya ang boss, siya ang masunod, ug siya ang Ginoo. Basing gatuo mo na kaning mga Diyos kadto lamang nagtuo og uban reliyon sama sa Islam, Buddhist ug Hindu. Ug uban pa na reliyon. Kabalo ba mo na daghan kaayong mga relihiyon karon mismo sa mga gitawag na mga Kristohanon na nagsimba, nagtudlo mahitungod kang Kristo, nagtudlo pagali og Biblia, apan ang kamatuuran gituis ang pulong aron lamang sa pagdani og paglimbong sa katawhan. Buot na akong pasabot, dili kay porke ang inyong simbahan nagtudlo og Biblia, mauna na ang sakto na simbahan. Daghan kayong mga denominasyon karon na Kristiyano na mini og nagsimba og Diyos. Nga naman, kay ang Kristo na ilang gitudlo, dili mao ang Kristo na gitudlo sa Biblia. Kristohanon sa ngalan lamang apan sa buhat ug gawi, dili makita si Kristo. Unsa may example ani nila? Kaning mga Arianism, Jehovah's Witness, Mormonism, Unitarianism, Iglesia ni Cristo, WCC, Worldwide Church of Christ, og Roman Catholic. Kani sila tanan ug uban pa na panudlo kuno, nagtudlo kuno ni sila sa Biblia. Ug gitawag nila ang ilang kaugalingon na Kristohanon, apan dili di ay matuod na simbahan. Mao kini ang simbahan na nagsimba og Diyos. Daghan kayong mga tao na nadani aning mga reliyon na nagtudlo kuno sa Biblia, apan gituis ang Biblia. Mga pastor na perti kayo muwali, na muabli sa Biblia, mutudlo sa sakto, apan dili ang bugkos na sakto. 90% lang ang sakto, 10% lang ang sayop. Sumurag hilo ba? Tagan ang tubig, gamay ang hilo, hilo lang yapon. Mauna ang kinaiya ni Satanas. Si Satanas, perti kaayo, mugamit sa Biblia. O ikaw na walay alamag sa Biblia, sa gitudlo sa Biblia, dali radyog ka mailad. Mauni ang nahitabo sa Jonestown Massacre, niadtong 1976. Gitawag nila ang ilang kaugalingon na grupo, tanawa paminawa. Believers of the People's Temple of the Disciples of Christ. Gitawag pa nila ang ilang mga kaugalingon, disipulo kuno ni Kristo. Mga Kristohanon kuno sila, ug sama sa sugo sa ilang pastor na si Reverend Jim Jones, silang tanan niinom og Kool-Aid na naisagol na hilo. Ug anang adlaw, 918 na mga membro sa simbahan ang namatay. Mao na ang example mga igsuon sa mga Diyos o mga mini na pagtuo. Ato ning hisgutan ning chapter 4 sa Matthew, sa dihang gitintal ni Satanas si Jesus sa pag-ambak sa pangpang. Basahon nato sa chapter 4 verse 6 sa Matthew. Kung ikaw, mao ni tintal ni Satanas ni Jesus kung ikaw mao ang anak sa Dios, ihulog ang imong kagalingon ngadto sa ubos. Kay kini nahisulat, nahisulat kuno ni sa Biblia, siya magasugo sa iyang mga manulunda, mahitungod kanimo, ug sa ilang mga kamot sila magabayaw kanimo, aron dili ka maigo sa bato ang imong mga tiil. Kaning gigukutlo ni Satanas naani sa Biblia.
Satan quote the Bible in Psalm 91 verse 11 to 12. Unsa may rason ni Satanas na nikutlo man siya sa Biblia aron sa pagpangilad. Daghan kay mga pastor na maayo kayo mukutlo sa Biblia ug ikaw na wala kabalo sa tibuok pagtudlo sa Biblia, dali ra kaayo madani. Unsa may tubag ni Kristo diha sa pagtintal ni Satanas gamit ang Biblia. Iya pong gitubag gihapon gamit ang Biblia. Atong basahon sa verse 7, si Jesus mitubag kaniya, nahisulat usab. Ningon si Satanas, nahisulat, ug ang balos ni Jesus nahisulat usab. So, unsa may pasabot ani ingon siya diri, ayaw pagsulayi sa Ginoo nga imong Dios. Kanina hisulat sa Deuteronomy chapter 6 verse 16. Unsa may pasabot ana siya mga igsoon, higala ug amigo. The right way to combat the wrong teachings in the Bible is the right understanding of the teaching in the Bible. Sato pa, ang sakto na pamaagi sa pagsumpo sa sayop na panudlo sa Biblia kay ang sakto na pagsabot sa tudlo sa Biblia. Kung ikaw wala kay igo na saktong kaalam sa Biblia, hagbong jud ka sa mga panintal ni Satanas. Ang atong pagtuo wala nakabase sa usa ka bersikulo o sa daghan man na bersikulo na gitudlo, especially out of context. Ang atong pagtuo nakabase sa gitudlo sa tibuok Biblia. Makahimo lamang ka pag ila sa bakak kung ikaw mahibalo sa kamatuuran sa tibuok Biblia. Mauday importante kayo na kamo kitang tanan makabasa sa tibuok sugo sa Biblia aron dili ta paling-paling, aron dili ta dali mailad sa mga mini na panudlo. The Christian faith anchors in the teachings of the whole Bible. Dili verses teachings of the whole Bible, not on verses quoted out of context. Naiuban na musulti, ang Ginoo maluluyon, ug ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo masinabtanon. Nakasabot siya sa akong gibati, nakasabot siya na bayot ko o kahatumboy ko o bisag unsa pa ko, andam jud siyang mupasaylo nako. Mga igsuon, higala ug amigo, pamati ako ninyo, dili na ang Diyos sa Biblia, Diyos na hinimo sa imong hunahuna. Kay ang Diyos sa Biblia lagi mahigugmaon apan puno pud siya sa hustisya matarong og dili jud siya makatugot sa sala. Ayaw ipariha ang Diyos na gimugna sa inyong hunahuna sa Diyos na makita sa Biblia. Naiuban na puros gibati lang ang gipauna, puro feelings, puro experiences ang gibasihan. Faith and experiences is the center of their faith. Sayop ka na mga igsuon. Kanang pagbati lang ang giurus-urus na gibati lang ang pirming gibasihan, mo kini ang makita nato sa kasagaran ng mga dagko na simbahan karon. Labi na diri sa Amerika, no? Inigsulod nimo anang simbahan na ang focus nila kay makita nimo daghang kay mga speaking of tongues. Kanang mga kasagaran diya sa ilang mga speaking of tongues, mga gibberish o dili masabtan. Ang focus nila kay puro healing or feelings. Ang focus nila kay puros eksperyensya. Uy, nagpakita na ko ang Ginoo sa akong damgo. Uy, nakadungog ko sa hunghong sa balaang espiritu. Uy, nakadamgo ko og mga propesiya. Uy, naka-eksperyensya ko og mga milagro. Puro feelings mga igsoon. Napayuban na gitawag nila kanang mga slain of the spirit, or slain in the spirit. Kanabang matumba lang ka sa diyang hikapon ng imong ulo, Nakasulod jud ko ng mga simbahan ng mga igsoon. Naiuban na kalit lang mutumba og mukirig. Naiuban na murag hubog na ilang ingihon kuno na drunken in the spirit. Tanan nilang mga lihok ang ilang gipasanginlan kay ang balaang espiritus imbis ang demonyo. Ang ngalan sa balaang espiritu ang permi gipasipala nila. Uy, dili taw na buhat sa balaang espiritu.
Kabalo mo unsay mahitabo kung ang tao puno sa balang espiritu? Mao ni gisulti ay John chapter 15 verse 26 atong basahon. Inag-abot sa manlalaban nga akong ipadala. Kinsa man ning manlalaban? Ang balang espiritu kuno na ipadala ni Hesukristo kaninyo gikan sa Amahan. Ang espiritu sa kamatuuran, mo ning balang espiritu ha, nga gikan sa Amahan, siya, unsa ni siya? Magpamatuod, mahitungod kanako. So sa ato pa, ang main, ang focus sa balaang espiritu, ang pagmatuod, mahitungod kang Hesukristo. Sa ato pa, ang tao na puno sa balaang espiritu, ang himaya sa ngalan ni Kristo, ang permi sa iyang baba. Ha? Ang tao na puno sa balang espiritu, magahisgot kang Kristo, magahimaya kang Kristo. Ang sentro siyang kinabuhi ug sa iyang panulti mao si Kristo. Napay John chapter 16 verse 8. Inigabot niya, kinsa man niya, balaang espiritu. Iyang pamatud-an nga ang kalibutan nasayop. Unsay ibot masabutan na? Convict the world, bahin sa sala ug sa pagkamatarong ug sa paghukom. Ang tao na puno sa balang espiritu magasangyaw mahitungod sa sala. Sa pagkamatarong ug paghukom sa sala, dili intaw na permi na lang healing, permi na lang miracles ang hisgutan, permi na lang speaking of tongues, dili taw na mao, dili taw na permi ang hisgutan aron madato ka, mabulahan ka ug magmalampuson ka, dili na mao mangigsoon. Ang focus sa tao sa puno sa balang espiritu mao si Hesukristo. Pamati ako ninyo, ang simbahan na puno sa balaang espiritu, dili ka na magatutok sa iyang kaugalingon. Kay ang trabaho sa balaang espiritu mao kini. Dili iyang kaugalingong himaya, kung dili ang himaya ni Kristo. John chapter 16 verse 13 to 14 atong basahon. Pero kung mag-abot na siya, kinsa ning siya ang balang espiritu, ang espiritu sa kamatuuran, giyahan niya kamo sa bugos nga kamatuuran. Unsay trabaho sa balang espiritu? Paggiya nimo sa kamatuuran. Dili siya musulti sa iyang kaugalingon. Siya musulti lamang sa iyang nadungog ug siya musulti kanimo sa umaabot. Siya magahimaya kanako. Kinsang kanako? Ni Hesukristo. Tungod kay gikan kanako, makadawat siya sa iyang igapahibalo kaninyo. Grabe, no? Ang balaang espiritu magahimaya kang Kristo. Naay mga simbahan ang pirmi tutok, maulang ang balaang espiritu. Wala ko gasulti ng balaang espiritu, dili na to himayaon. Himayaw na to ang balang espiritu tungod kay siya Diyos man usab ug angayan siyang simbahon. Apan ang gipaklaro sa Biblia na ang tao ug simbahan na puno sa balang espiritu magatutok kana sa himaya ni Kristo. Mahimaya ang balaang espiritu pinaagi sa paghimaya sa ngalan ni Kristo. Unsay pasabot nako ana? The focus is not the gifts of faith, but the giver of faith. Balikon na ko ha. The focus is not the gifts of the faith, but the giver of the faith, which is Jesus Christ. Sa ato pa, ang focus sa panudlo, dili lamang ang gifts. Ha? Dili ang focus sa gifts, ha? Kung dili ang focus si Hesukristo. The overwhelming desire is to know the Lord Jesus Christ. Ang tutok sa tinud-anay na Kristohanon, dili ang maadunahan, dili ang maayo sa sakit, ug magmalampuson sa trabaho o sa adlaw-adlaw mang panginanglanon. Wala ko magasulti na dili ni siya importante, pero dili na mao ang atong prioridad, ang atong focus ni anhita sa simbahan aron sa pagsimba o paghimaya sa Dios. Ang atong tutok na makahimaya ta sa atong Dios na si Hesukristo kay pinaagi sa pagtubo sa espirituhanong lakaw na atong kinaiya masama kaniya. The overwhelming desire is to know Jesus more and more each day.
Kabalo ba mo unsay usa sa pinaka-epektibo na taktika ni Satanas? Manipulating emotions. Kaning pagmaniubra sa emosyon sa tao. Perti kaayo ni kamaayo na mo maniubra sa emosyon sa tao si Satanas. Mauni na importante kayo na ang atong pagtuo wala nakabase sa emosyon kung dili sa kamatuoran na makita sa Biblia. Nganuman, kabalo si Satanas, unsa ni kagamhanan ng emosyon. Daghan kayo ng mga tao na nibiya sa simbahan tungod lang kayang ilang uyab, dili Kristohanon. Daghang kayong mga pamilya ang naguba ang kaminyuon tungod sa emosyon na gugma. Dili lamang gugma, pati pud kalagot, na dili mapugngan na nihantong sa pagkapriso. Ang tao gani na nagabase siyang desisyon, depende siyang emosyon, sigurado jud 100% jud siyang kinabuhi, no? Na wala, hagbong jud siya. Ang propaganda sa Disney, no, kay follow your heart. Sunda ang imong gibati sa imong kasing-kasing. Mao ni ang pinakadelikado na tambag na imong sundon. Example, ho, kaniha tinuod ni na panghitabuha diri sa Texas, usa ka 16 years old na babae, gi-homeschool pagud ni siya. Nga sige pagsimba matag Domingo, ang iyang pamilya mahigugmaon pa jud, pero nakahimo gihapon siya og papatay sa iyang tibuok pamilya. Gipusil o gitigbas ang iyang amahan, gipusil pud ang iyang inahan, pati pud ang duha niya kaigsuon. Maayo na lang kay nakasurvive ang iyang amahan bisan sa daghang balas sa lawas. Unsa may hinungdan tungod sa feelings, gibati, gidid-an siya pakikita sa iyang uyab. Unsay rason ani? Nag-uros-uros na emosyon. Nakahimo siya paghimo og krimen tungod sa iyang emosyon. Nagtuo siya naggugma. Grabe kayo mo maniubra ni si Satanas. Grabe kayo na mangingilad kani atong gibati mga igsuon. Ug si Satanas maayo kayo mugitik sa atong gibati. Piling na ko bayot ko, piling na ko tumboy ko, piling na ko dali ko masuko. Kay period manggod na ko karon nagpadala sa gibati. Mausad ni ang kadaghanan simbahan karon na ang objective madani ang tawo sa emosyon. Kinahanglan ang praise and worship, gabuto-buto para musaka ang adrenaline sa tao. Kinahanglan makahilak ang wali. Kinahanglan ang testimony makadani. Kinahanglan na adjay mga healing. Kinahanglan na gitawag og mysticism aron muhikaw sa mga feelings ug emosyon sa tao. Paminaw. Ayaw ibasi ang inyong pagtuo sa emosyon kay labi kaayo ni na mangingilad. Mauni gisulti sa Jeremiah chapter 17 verse 9, pirmi na nato ning gibalik-balik, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang ug walay makaayo niini sa ato pa, walay makausab niini. Ang imong kasing-kasing labaw nga mahugaw, ang imong kasing-kasing labaw na malimbungon, deceptive mga igsuon. Unsay pasabot aning kasing-kasing? Ang imong emosyon, ang imong tinguha, ang imong mga panghunahuna, kahilayan. Unsay sulti? Labaw na malimbungon sa tanan. Ayaw ibasi ang imong pagtuo sa pagbati. Kung ikaw Kristohanon ug madani ka gani dali, madani kay gali dali sa imong emosyon, nagpailalang ka na ikaw immature pa, bata pa sa pagtuo. Busa nagwarning ang Biblia sa Proverbs chapter 4 verse 3. Unsay gisulti diri? Labaw sa tanan. Unsay gisulti diri? Labaw sa tanan. Bantayi. Unsa may imong bantayan nimo? Ang imong kasing-kasing, kay ang tanan nga imong buhaton nagagikan niini. Sa ato pa, labaw sa tanan, bantayi ang imong kasing-kasing. Unsa man ang panghuna-huna ang imong pangutok, bantayan kuno nimo, labaw sa tanan. Sa unsang paagi nimo mabantayan?
pinaagi sa pulong ni Kristo, pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nagabantay sa atong kasing-kasing sa atong panghuna-huna. Mao ni kasagaran tao na mga sulti na feeling nako walay nagpangga nako, feeling nako na dili ko luwas, feeling nako na walay Ginoo, feeling nako na walay pakialam ang Ginoo sa akong mga problema. Hunong taon, hunong. Ang atong pagtuo nakabase sa kamatuoran sa doktrina sa Biblia. Sa ato pa magbagyo man, maglinog man, maglunob man, maggubat man, ang tibuok kalibutan nasayod ta na ang Ginoo maayo og nagkontrola sa tanang butang. Dili man ko kasabot sa tanan niyang paagi o magantos man ako. Ang akong pagsalig dili matayog kay ang akong pagsalig nakaangkla sa saad sa Dios na dili siya mopakyas. Nakaangkla ang akong pagtuo sa pulong sa Dios na dili mapaling-paling sa pagbati sa tao. Ang atong pagtuo wala kini kalabutan unsay imong gibati. Bisa pagmuhilak pa kag sa wali apan kung wala kay kausaban sa imong kinabuhi, pangilad lamang na kana imong gihimo, imo lang giilad ang imong kaugalingon. Gusto ka namutubo ka diha ni Kristo, dili about being emotional, dili mahimong pagbati imong basihan. Gusto ka namutubo ka sa pagsalig ni Kristo, mo ni gisulti diri Romans chapter 10 verse 17, busa ang pagtuo. Gusto ka motubo sa pagtuo? Nagagikan sa pagpatalinghog o pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. Pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. Sa ato pa, permi kang namati, permi kang nagameditate sa pulong ni Kristo. Walay lain aron ikaw magatubo sa pagtuo. Dili basihanan ang imong emosyon. Kung ang tutok sa inyong simbahan, permi na lang gani nakapokus sa gifts of the Holy Spirit, puro healing, puro milagro, dili na ang Diyos sa Biblia ang inyong gisimba, kung dili si Satanas kana na nagpakaroon ingnon aron sa paglimbong sa manimbahay. Mao na ang gisulti sa 2 Corinthians chapter 11 verse 14 to 15. Atong basahon, si Satanas mismo nagpakaroon ingnon anghel sa kahayag. Mao ni eksperti ni Satanas, magpakaroon ingnon na anghel sa kahayag. Busa dili ikatingala nga ang iyang mga alagad, kinsa man iyang mga alagad, demonyo, magpakaroon ingnon usab nga mga alagad sa pagkamatarong. Dili siguro, Brother Milex, kay ako dyan mismo nakaobserba dyan ko sa mga milagro anang simbahana. Nakasiguro dyan ko naglighok ang balang espiritu diha. Nakasaksi gani ko na daghang kay nangaayo og sakit. Maayo Pero basahon na to mga igsoon ang Matthew 24 verse 24 Kay mutungha ang mini nga mga Mesiyas, mga false prophet, mini na Mesiyas, og mini nga mga propita, og unsay buhaton nila, og maghimog dagkong mga ilhanan. Sa in-English pa, maghimo sila great signs and miracles, og mga katingalahan, wonders, aron sa pagpahisalaag kung mahimo bisan ang mga pinili. Unsay pasabot diri mga igsoon? Dagkong mga ilhanan, dili gamay, kanang grabe jud na mga milagro, kanang mga ngilngig jud na mga katingalahan. Muabot mga igsoon ng panahon, na pati ribulto mulakaw, mauna ayaw mo katingala. Ngano man, aron pagpahisalaag. So kamo na nagasimba sa mga simbahan, wala mo nagasimba sa Diyos. Kung dili kang Satanas, kung ang inyong basihanan, unsaray nakita ninyo, kung ang inyong basihanan, puro emosyon, puro milagro, puro, mga Diyos-Diyos ka na, ug ayaw nyo ipakisama
ang atong buhing Dios sama kanila. Ang ikatulong punto na ang Dios dili sama, God is not like any other being. Pag hunahuna po na mo og butang o tawo o hayop man kaha didto sa langit ug diri sa yuta, pag hunahuna mo kinsa ang pinakakusgan, pinakamaalamon, pinakahalangdon, pinakabuutan, og itandi ninyo diha sa Ginoo, nakasala na mo. Kabalo mo ngano? Kay ang Ginoo labaw pa sa pinakataas ninyong hunahuna. Mao kini ang gisulti sa Isaiah chapter 40 verse 18 atong basahon. O kinsa unya imong itandi ang Dios? Unsang imahin ang imong itandi kaniya? Unsa kunong imahin ang angayan itandi sa Dios? Rhetorical question ni siya. Pasabot gani sa rhetorical question, mga pangutana na klaro na kayo ang tubag. Ang klaro na tubag diri kay walay imahin didto sa langit ug diri sa yuta o kaha sa imahinasyon sa tao na angayan itandi sa atong Ginoo. Anhita sa Isaiah chapter 46 verse 5. Kay kinsa man ninyo ako ipakisama? Ug isipon nga sama kanako, kay kinsa man ninyo ako ikumparar aron kami magkaparihas. Mao gyapon ang pangutana, kinsa man kuno ninyo ikumpara ang Ginoo diri sa yuta ug didto sa langit? Walay angayan na makumpara sa Dios. Ang Dios magbubuhat ug ang tanan binuhat. God is the creator while all others were created. Lahi tawo ni ang magbuhat kaysa binuhat. Tanan gahom, tanan kusog, tanan kaalam, tanan nakahalangdon gikan kaniya o gisustinar gikan kaniya. Na mga relihiyon karon o kaha mga tao na nagtudlo na si Jesus kuno dili Dios, pamatia ko ninyo ha. Dili gani mo mutuo na si Jesucristo Dios, ang inyong gisimba na Dios na siya. Mao ni ang gisulti sa John chapter 1 verse 3. Paminawa ninyo pagmaayo. Pinaagi kaniya, kinsa man ni siya? Si Jesucristo. Ang tanang butang na buhat, balikon ako. Ang tanang butang na buhat. So, unsa man si Jesucristo, magbubuhat o binuhat? Klaro kayo, pinaagi kang Jesucristo ang tanang butang na buhat ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Tanan natong makita ug dili makita diri sa yuta ug didto man sa langit, sa tanan kahawanan, walay binuhat na wala gibuhat ni Jesucristo. So, paminawa ko ninyo ha, kini may tungod kang Kristo, walay bisan usa na nabuhat, ha? Mauna tanan relihiyon o mga ideya na nagalimod na si Jesucristo, Dios, usa ka na kademonyo na panudlo. Kung inyong Kristo dili gani Dios o kaha gamay na Dios na sama sa gitudlo sa iglesia ni Kristo na si Jesucristo gamay kuno na Dios o Dios, kana inyong gisimba Diyos na ug dili ang Diyos sa Biblia. Nganong dili man nato itandi ang Diyos, ang tinuod nga Diyos sa mga Diyos? Ngano man? Paminawan ninyo ang tubag na sa Jeremiah chapter 10 verse 11a. Apan ang Ginoo mao ang matuod nga Diyos. Ayaw siya ug itandi kay siya ra ang matuod nga Diyos. Siya mao ang buhi nga Diyos. Dili siya sama sa mga Diyos na hinimo sa bato, hinimo sa plata o hinimo sa uban pa. Dili na siya mao. Ang walay katapusang nga hari. Di matuod siya nga Diyos, buhi siya nga Diyos, ug ang katulo, ang walay katapusang hari. Siya ang hari sa tanang hari didto sa langit ug diri sa yuta. Kaning mga hari diri sa yuta temporaryo lamang na. So ayaw ninyo itandi ang atong Dios. Padayunon nato basa sa verse 12. Isulti kini kanila ang mga Dios nga dili maoy nagbuhat sa yuta
ug sa langit laglagon gayud ug mga hanaw sila sa hingpit. Grabe no, mga hanaw sila sa hingpit. Kana inyong mga Diyos-Diyos nagisimba ninyo, moabot ang panahon na silang tanan magahanaw na sila sa hingpit. Kay mao na ang gisaad diri. Ha? Para ni sa mga buhing Diyos sama ni Satanas o sa mga demonyo nagisimba sa mga tao ilalong sa ilang mga pangilad, basahan ninyo ang verse 12. Silang tanan na mga Diyos-Diyos, dili na sila magbubuhat na inyong gisimba, pagalaglagon gayud na ug mahanaw na silang tanan didto sa kalayo sa impyerno. Mao kana ang saad sa Dios kabahin sa mga Diyos-Diyos, uban tanan kanila na nagasimba kanila, mao pagbantay kamo na nagapadayon sa sala sa idolatry. Nakakita ko sa YouTube channel ba na usa ka sugilon sa usa ka iladong social media influencer sa Amerika. Giimbitar siya sa usa ka party sa Los Angeles na gitambungan sa mga sikat ug mga inila na mga celebrity, sikat na mga awit ug mga politiko, ug siya ni sulod og gikumpiskar ang ilang cellphone. Ug unya gitagaan sila og maskara, gipasulod sila sa lain-laing kwarto na lain-lain pud og mga decoration motif. Na ay kwarto na puno sa lamian na pagkaon, sa sunod na kwarto na ay nang hinalukay na walay pugong-pugong. Unya dito na pud sa laing kwarto gipalinya na sila. Gipalinya sila o gisaaran sila na mahimo silang masikat sila ug magmalampuson sila sa ilang mga pangandoy. Gipabutang ang ilang kamot sa usa ka libro ug sila gipanumpa. Unsa ila gipanumpa sa ilaha? I am my own God and I bow to nobody. Kita mo? Focus gyapon sa self, no? I am my own God and I bow to nobody. Ako ang akong kagalingon ang Dios ug dili ko muyukbo kang bisan kinsa. Mayo na lang mga igsoon na kaning tawhana ni Atras nakadesider siya na dili siya mupadayon og nihawa siya sa laktod na pagkasulti mga igsoon. Usada ito ka satanic party ang iyang gitambungan. Ang kasagaran tao, ang dali mapasanginlan nato kay si Satanas. Gitintal manggud ko ni Satanas, mao nakabuhat ko ana. Oy, reality check. Wala ka gitintal ni Satanas, natintal ka sa imong kaugalingon. Ang tao, ganahan siya na walay Ginoo kay dili siya ganahan butan. Ganahan siya na siya ang Dios ang magbuot sa iyang kaugalingon. Gihimo nimo ang imong kaugalingon na Dios. Ang trabaho ni Satanas mao ang pag-apilar sa imong kaugalingong ego, sa imong pride. Gigitik lang ni Satanas unsay naa sa sulod sa imong kasing-kasing. Sama lang nagisulsulan ka ni Satanas. Uy, kinsa man na sila na magbuot nimo. Ikaw ang hari, ginikanan na sila nimo. Nganong butan man ka sa imong otoridad? Gipakisama nimo ang imong kiniiya ni Satanas. Kay si Satanas gasulti siyang kagalingon nganong magbuot man ang Dios kanako. Basahon na to ang James chapter 1 verse 14. Ang matag usa ka tawo, paminawan ninyo matintal sa diha nga ginaguyod siya sa iyang kagalingong dautang tinguha o ginahaylo. Sa ato pa ang tao day natintal siya. Nganong natintal man siya ni Satanas? Kay ginaguyod siya sa iyang kaugalingong dautang tinguha o ginahaylo. Sa ato pa, gigitik ang iyang garbo, gigitik ang iyang pride. Og siya nagapadayon, og siya natintal tungod kay sa iyang daotang tinguha. Atong reviewhon balik ang atong nakatunan karon kay importante kayo ni. What is God not like? Unsa ang Ginoo na dili sama? Una, God is not like man. Ang Dios dili sama sa uban tawo. Ikaduha, God is not like other gods. Ang Ginoo o ang Dios dili sama sa uban Dios.
Ikatulo, God is not like any other being. Ang Diyos dili sama sa ubang mga nilalang. Importante kayo ni na masabtan nato na ang Ginoo dili sama sa atong pangunahuna, walay butang sa galibutan ug sa langit man, buhi man ug dili na angayan itandi sa atong Diyos kay walay laing Diyos usara. Walay laing mangluluwas usara ug walay laing mangbubuhat usara. Mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, dili nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon. Pero nagahangyo ko ug nang hinaot ko na kamo magasunod niini atong pagtulunan kay labi kaayo ni kaimportante. Magampo kita, labing gamhan ng Dios sa langit, naamong Dios ug mangluluwas. Tudluy kami amahan na makaila kanimo ug sa imong bugtong anak na si Kristo na among mangluluwas. Tudluy kami na mulalom ang among pagsalig, pinaagi amahan sa imong pagpadayag diha sa balang espiritu sa among kinabuhi, pinaagi sa imong pulong. Tudluy kami na mulalom ang among pagkaila kanimo ug ang among pagtuo dili matay-og. Kay ikaw man ang among Diyos. Wala kami nagabasi sa among emosyon, amahan, kung dili nagabasi kami sa kamatuoran sa doktrina na imong gitudlo sa imong pulong. Tudloy kami na magahatag kami og pagtagad sa imong pulong, pagseryoso paglakaw, amahan, tungod kay imong pulong mo'y among hinagiban aron kami mahimong magmadaugon sa among paglakaw, sa among pagkakristohanon. Among ibalik kanimo ang tanan dungog maya sa ngalan ni Kristo Jesus na among Diyos ug mangluluwas. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.